Sa makausap pa, mayong buntag kanatong tanan. Kung balikon, karon ang ika-upat nga adlaw sa atong pagsaulog o pag-obserbar sa Misa de Gallo. So, anindot tan-awon nga daghanta nga obserbar niini. O kini ang Misa de Gallo, usa gini siya pagpangandam. Adlaw-adlaw ta nakakaon nga atong intiro ba nga pagkatao. Lawas, kalag ug espiritu atong ipakaon. So sigurado gyud nga motambok gyud ang atong kinatibuk-an niini. Dili lang lawas, kung dili kalag og atong espiritu. So hinaut usab nga unta nga kining atong pagpangandam ba kadang mahabit na gid bitaw nato nga bisan og dili Misa de Gallo tagaan gyapon atong panahon ang Ginoo sa atong dili Office of Prayer ba. So tingali maabot ang panahon nga nagyabot tay libre pamahaw sa Office of Prayer para daghan gyapon kita. Diya sa Roma 15 verse 13. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So sa dihang magsigi ta og paminaw sa pulong sa Dios. Parehas karon, adlaw-adlaw ta naminaw sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw nato gipakaw ng atong espiritu ug kalag. So mahitabo kining mulambo, mutubo ang atong paglaom diha sa Ginoo. So nganong namata karon ang pangutana? Nganong ato mangging buhaton kini ang na himo naman nato ning kuan tradisyon kining Misa de Gallo. Patag-usa nato adun tay rason nganong nag-anhita. Guban nag-anhi para kini ang kuan ba kini may pangayoon sa Ginoo. Kanang buhinason, swertihon. Okay man na kay mo man imong ituhuan. So kuan na imong pagtuo, i-build up ba? Dili kay tama na kita nga kada Misa de Gallo nagi magtarong kay diha daghan kay grasya sa Ginoo. So as a stepping stone ba kung asa ta ka na mura og nadasig. For example, kung karon nga higayon nadasig ta sa sige og paminaw sa pulong sa Dios tatyaw kadang siyam ka adlaw nga pinaminawa sa pulong sa Dios. So pinagi na na-activate ang atong kinang atong i-activate yun ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kanang malipay ta ba nga makabati sa pulong sa Dios. So inganon ta ang atong motivation sa atong pag-obserbar sa Misa de Gallo. Kay ang uban, atong ingon na swertihon, ang uban nga naggibati sa lawas, nanimpad nga basin grasyahan sa Ginoo, makumpleto ang 9 ka adlaw, mawala ang mga panakit sa lawas. Mo na nga itong gituhuan usahay. O kana ang mga nag-anto sa mga problema. So wala magid tao nga walay problema. So mangindahay nga ma-deliver labi na kanang kaning rampan kaning kuan ba pagkalubong sa utang. So pamasin nga ang Ginoo magrasyahan gyud sa Ginoo nga makalingkawas siguro ning utang o kining sa sakit nga di tapir kanang sige bitaw masakit nga walay tuig nga dili mo ospital. So muna nga atong pangindahay pod nga basing grasyahan sa Ginoo. Di na ako masakit karong tuiga, ako ging kumplitohon ang 9 days. O kaning relasyon tali sa magtiayon nga sige lang og
gira sa baba. So apil na sa atong mga wish sa Ginoo nga i-grant ang atong mga pag-ampo nga mahimong malinaw ng atong pamilya. So kining tanan dili man niya siya kini ang makayong tangad dautan ni kay maay man eh. Pero atong padayunon dili na kay parang para sa bisadigalyo ra ang kining tanan. Paghuman sa bisadigalyo, di na sad makita sa simbahan. So dili ingani ang kini ang misadigalyo. Ang atong pagpangandam sa Pasko, mo sa atong pagpangandam sa pagbalik, ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Kay di magpulos kung pagkasuntuig, maurag yapon. Murag yapon atong kinaiya, murag yapon atong batasan, murag yapon ang atong giapas. Nga libre pamahaw. So dili ang tama lagi sa pamahaw ang atong tuyo kun dili ato giyong kalag ug espiritu mo atong atimanon. Kaya nga atong kaon, perminti man ang kaon. Pero ang kini ang pulong sa Ginoo kung di ta magsimba, di man kita makakaon. So mo nang kinahanglan gid nato sa pagpangandam ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Diya sa atong first reading, so naghisgot kag paglaom. So ang mga katawhan sa Israel kaniadto tungod sa ilang paggagahig ulo ba, mga masupilon, giignan na nga yung mga balaod nga ngay buhaton ay sundon, maghimo gid sa ilang pamaagi. Kung sinahitabo, gitugyan sila sa ilang kontra, nabihag sila. Ingana masuko ang atong Ginoo. Yung labanan niya atong kontra kung kita dili magtuman sa kabubuton sa Dios. Imbis na kita mo'y paboran, ang kontra na no'y paboran. Murag ang yawa na may gamhanan, dili na nga atong gituhuan nga Ginoo kay tungod sa atong pagka-wat sinanggo sahay. Panbisan pa man yana, gihigog maghihapon sa Ginoo ang katawhan nga masupilon. O iya gipadala si Juan, si Samson. Natawo si Samson. Ug atong nahibaluan nga pulisapan ang mga Pilistihanon kang Samson kay askang kusgana si Samson. Pero wag gihapon magdugay ang hadlok sa mga Pilistihanon kay napildi gihapon nila si Samson. So ingana paglaom. Kay wala man sila ang gilauman. So bisan tuod og kini ang usahay maka-judge na sa itong kagalingon nga murag di na gid dali kong grasyahan sa Ginoo kay tungod sa akong pagkabugoy o pagkabugay. So sa karon ang Ginoo kuan gyud mangiloy-on. So paglaom. So kinahanglan natong paglaom. Naglaom ta taliwala sa atong mga pag-antos sa akong gisigutan kaganina. So paglaom ang atong gikinahanglan. Ug saan nato pag-build up kana nga paglaom para mahimong gaan ang atong mga gidala-dala matag adlaw. Sa atong gospel, sumao ni ang sitwasyon. Si Zacarias nagbuhat sa iyang bulaton diha sa iyang bulaton sa simbahan. Nagsunog sa insinso ug samtang siya nagsunog sa maong insinso adunay anghel mibutho o nagpahibalo nga si Elizabeth nga iyang asawa magmabdos. So sa pag-ingon ni sa anghel wa gid siya mutuo kay iya manggong gibasihan bisan kita mubase ba din ta sa kaning atong mahimo ba unsa ang atong limitasyon dili kita mutuo na ng mga biyan sa atong mga limitasyon. Biyan sa atong mga gituhuan, dili na gid ta mutuo na. Labi na kanang tigulang na maburos gihapon tigulang na. So dili na gid ta mutuo na. Pero atong hinumduman nga walay imposible gid sa Ginoo. Murag atong hinumduman kanunay. So sad kay base ng istorya nato, anghel baghani o anghel rang. So ingana sad ang atong pag-ilah. Pero kung kita gyud matinud-anon nga
sunod sa kabubuton sa Dios, tagaangid ang mga mata nga makita sa mga iya sa Ginoo. Kay murag wa pa man ko nakabasa sa Bible nga ang anghel ni pakita katong mga kuan, may pakita dadtong mga palahubog. Ay no, ni pakita atong sa anghel ang atong sa Sodoma pero pagsilot man. Gisilutan man. Pero katong mga matarong moto iyang pag-iistoryahan. O pa ni Maria Magdalena, paka-istorya sa anghel. So wala gyud nga nag-istorya ang mga itong mga tambay tali ba, mga tambay, mga way trabaho, mga palahubog. So di pag-iistorya tiling anghel na kay dagat ang anghel. Sa inner gospel nga gibasa, si Zacarias ug Elizabeth walay anak ug tigulang nakaayo og nakabati si Zacarias nga usa ka balita nga sa anghel nga napakurat kaniya. Nakurat siya. Nasyak siya ba? Tingali kung kita mo istoryahan mas gibagay unswa. baka tubagdag dili maayo ba nga tigulang na kayo na igdon ka magbuno sa asawa. So murag bugal-bugal. So mag response mo dag bugal-bugal ka pag sure ya. So apan dili po tigali ingana ang senaryo pero kung atong ibutang sa atong kan ba kani ang setting nato nga imposible murag ay ikaw istorya kanang istorya ilalim sa tubig. Kanang mga istorya ilalim sa tubig ba? Kanang dili tinuod. So munang usahay nga murag dita makurata. Kahadlok og pagduha-duha. Si kung kay ang reaksyon ni Zacarias kay wamansit nito so nagpang ito napasol ito yung hunahunad do. Nagduha-duha siya. O nagduha-duha. O kanang iyang pagduha-duha, o nagresulta gina sa iyang pagkaamang ang iyang pagduha-duha. O kanang atong, maril po na sa atong kaugalingon sa nga kinabuhi. Kanang bitong sigitang istoryahan sa atong bishop, istoryahan mo mga kami, nga mga pare, mga dikon, balik-balik, istorya, nga di gyapon maminaw, sige lang gyapon buhat. Di na ko mo istorya. Basin og maparehas mo ni maparehas ni Zacarias. Dili basta ko eksinter ni kay usahay. Daghan gyapon ko mga wala gibuhat ba. So magpasalamat sa Ginoo nga wapod ko giamang sa Ginoo. So kinahanglan nga di kita magpabungol-bungol ba. Di ta kaniyang maghuna-huna pa bitaw ta nga tinuod ba kato? Gigiyahan ba kato si father to siya gisulti? So dili ta kini ang duda ba nga basin og lain na giya dadto niya. Wa bagat hangover lang to gabi So di ta magduha-duha kay kami sad nga mag-istorya amo sad nang sana kanang una-una sa makapito ba dayon mga may giya sa Ginoo unsay among angay buhaton unsay among isulti. So kung unsay among isulti di masin magsulti nga makapa lungkoy sa mga membro. Magsulti mi kanang makapadasig kanang mga pamaagi ba nga din kita mutubo ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. So muna po na mong isulti. So paminaw ninyo og sunda pod kung mahimo kay ang among gilantaw mao ra gid ang atong ang inyong kiniang pagtubo diha sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. Kay mura man gid ang paagi diin atong maanda mga atong mga kinabuhi sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Sama kang Zacarias, kitang tanan, I'm sure nga naging sa usahay nga magduha-duha ta. Labi na kanabitong
Igdong ta dito nga, salig lang sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo ang imong problema. Kanang nga mga linya ba? Salig sa Ginoo, itugyan sa Ginoo. Pato si katong si kuan kaniyang si Father W sa una. Pagpanugyan ba? Pagpanugyan. Pinaction, pagpanugyan ba? Bisag usaog aksyon. Pero kung ikaw naagid sa kini ang depressed bitaw kayo, o padri. Siya tama na sa ingo-yango. Pero ang dugan, askang bugata. So, ingana ang kwan. Ingana ang atong kini ang emotion ba? Ingatong emotion ka bitong kanang murag tagkan na bitaw kay tag mga maneuvers pero palpak lang gyapon kayo. Mura og hapit na nahurot ang atong paglaom ba? Mura og pisit na nagikuwang. Kay murag wa nagi paglaom. So, kinahanglan nga ato din yun kung mingon ang atong igsuon nga ang pari baka nga itugyan sa Ginoo. Oh, tagay sa panahon ng Ginoo, di kay magingon-yango ra ta. Sa usanog aksyon itugyan sa Ginoo. Pero di gid ta mo buhat, so wag gid gyapon tay mahimo. Bisan pag magbakton pa nga itugyan sa Ginoo. Di gid gyapon mo epekto. So kinahanglan nga sa atong pagtugyan sa Ginoo ato gyung tumani para sa ba ibabad ba? Ibabad di nga tong kaugalingon diha sa presensya sa Dios. Pinagi sa pagpamalandong. Okay, sa dihang dako kayo kahimuan ang nahitabo ni Zacarias sa dihang naamang siya. Kaya sa dihang naamang siya, siyempre, di siya makadungog, makadungog na siya, no? Kaya dili man siya kini ang kinaiya nga amanggid siya. Kanang mga amanggid, nganong naamang na sila, kay wala man sila nadungog. Wala sila na-register silang utok kung saan nang ipag ilang nadungog. Wala ni sulod. Ito si Zacarias kay diha naman to siya naamang. Sa iyang pagagayag ulo naman to. Sa iyang pag-aamang. So, kanang mga amang, kanang nature gin amang, di sila makadungog. Pero kini si Zacarias, makadungog di siya kay dili man siya amang daan. So, sa dihang nata sa kini ang silent ba? Sa dihang na kita mag-inusara ta, tagatong panahon ng Ginoo, diha ta makapanahon og pagpamalandong ba? Reflection. Nganong pas ni Zacarias, nganong naamang siya. Yang pamalandungan, nganong naamang siya. Sa ato sa kinabuhi, nganong ingani man akong kinabuhi. Nganong nagkalisod-lisod man ko. Nganong nahitabo man nako. Daghan kay tag mga pangutana ba, pero kita ra po'y makatubag. Atong baliko ng atong mga gibuhat kung unsay hinungdan nganong nahitabo ni nato. So diha sa atong silent moment nato, diha sa atong pamalandong, atong mahimay-himay pag-ayo, unsang hinungdan, unsang rason, unsang root cause, nganong aduna tay mga kabug-aton sa kinabuhi. So after all, ato gyung ma-evaluate nga kita ra gyud naghimo sa atong mga kabug-aton. Nay mga palpak atong mga desisyon nga kita mo'y nagantos pag-ayo niini. So muni ang usahay nga makapugong nato sa atong pagtubo diha sa atong atong pagrelasyon sa Ginoo. So muna ang paghatag og panahon sa pag-contemplate. So atong pag-contemplate, atong pagpamalandong, dili lang sad karon lang sad nga higayon. Dili lang kay sa nakabatit na matag adlaw sa pulong sa Dios, namalandong tanini matag adlaw kay ang pulong ba sa Ginoo kini ang mga siya kining hait ba? Hait pa sa unsang espada nga duay suwab. Sumudulot gid ni. So naging panahon nga ato yung ipamalandungan unsa natong nabati. Kay mudulot gini sa atong kasing-kasing o kinauyukan. O dili lang gid nato ni himuon sa panahon lang sa misa di Galileo. Kung dili
kung himo na tong misadigalyo ang tanan intiro tuig atong buhaton. But pasabot nga tagaan ginatong panahon para sa karon ba nga dili man lagi lisod ang pagmataog sayo. Kay ni desisyon man ta. Pero kung sa tanang panahon magdesisyon ta sa atong mga nga pagbuhaton para sa pagtubo sa atong pakiglasod sa Ginoo, ato ginang mahimo. So muna ang paagi diin atong mahimo nga ang atong mga paglaom, kanang paglaom mangingit-ngit pas alkitran nga murag dagtong gigayo. So sa sige nato og pamalandong sa mga pulong atong nabati matag adlaw, maghinay-hinay gina siya og kahayag ang atong paglaom. So wala gilain nga makapawala diyan ang mga nagdagom kayo nga paglaom, kundili mao ra gyud ang pagsalig sa Ginoo. O sa atong pagsalig sa Ginoo, isa nga makapa-improve niya na mao gyud ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. So sa katapusan, last verse in Jeremiah 29 verse 11. So muni ang atong hunahon nga kanang murag nakabsada ugwan ba? Nakabsada og paglaom nga murag di na gid nato masabot ang pamaagi sa Ginoo, kay di man gid nato masabot ang pamaagi sa Ginoo. Nga bisag usa ra tong paningkamot nagig permente kontra sa tong hinumduman in Jeremiah 29:11. For I know the plan I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So muni ang plano sa Ginoo. Sahay din sa dato masabtan lagi ang plano sa Ginoo, labi na sa kay ang plano sa Ginoo kontra pud sa atong gusto. So muna nga mag-struggle kita kay mood kuam kita dito lagi. Tipas man gyud. So muna nga malhangan gyud, munang mag-suffer gyud pagayo. Munang gingon bitaw nga ang Ginoo nagtawag ang Ginoo nato. Pero kung di ta mo response, di siya mamugos pero di siya muhunong pagtawag nato. Hangtod nga makauna gid ta. Hantod nga ihatod ta sa sitwasyon nga di na gid ta makadili kay wala tay lain choice. So di na to pabuton nga wala na tay choice. Ato siyang himuong first choice sa atong kinabuhi para mahimo tang gaan ba mahimong sanag ang atong kinabuhi diha kan Kristo. So mo na atong ebanghelyo og iyang iyong tanan sa pag